Okay, ato sa nang pangutana ang kaniyang problema sa pagkaon, may tingali ang mga ubang probinsya kay wa magproblema sa pagkaon kay mas sobra ang ilang abot kaysa mo konsumo. Di resibo, daghang kay mo konsumo way abot. Ato ta Southern Leyte ni Governor Damian Mercado, kay murag daghang kay na sila kaumayan dito, wa ba kanila magmahal og mayan dito. Governor, may buntag nimo. Potol. Ato lang balikan og contact mi kay murag daghan-daghan ni sila pagkaon dito ang Bohol. Kani adto panahon ni Governor Edgar Sato, gobernador pa na siya. Siya maoy niingon siya nga dunay 13% nga sobra sa ilang production, meaning surplus. Karon wa na magsobra. Ang problema kay ang ilahang kuan, ang ilahang turismo ni samot kadaghan dito, daghan na kay namuyo, igo ra. Ang Southern Leyte ato ning pangutanon si Governor Damian Mercado, kabahin sa presyo sa pagkaon nila dito, kay daghan man sila pagkaon. Governor, may buntag. May buntag at sa itong programa din Gob, murag ni mo programa. daghan ang nagmonitor na tutuas gawas nasod. Nabalaka pod. Bisag kami diri sa Bugan ay nabalaka kami kinihit kay supplies bugas mahal pa. Kumusta din ha sa Southern Leyte, sir? Murag wa man mo'y problema sa bugas. Ni mahal ba pod ang matag kilo? So far, karon nga sitwasyon, kining increase sa fuel nga very kuan kayo. Grabe gyud kayo nga increase. Murag pariha tatanan. Pariha tatanan dunay problema sa mga palaliton kining increase gyud ang mga paliton. Pero ang inyong supplies bugas niya, Governor, naara ba? Dili kayo siya taas o increase? Kay naara man mo'y produkto niya dagan? May produkto dito pero sometimes seasonal manggod po na niya of course farmers mangita po mayo nga magka presyo lagi na timing pero business wise mauban man gyud ang business lagi sa sitwasyon. So na po yung mga increase pero gi-monitor man grabe kayo ang increase sobra dili na I don't know eksakto po ba niya to white 51 out so ba na pila ka percent ang increase sobra kayo. Naay mga taga Cebu ng mga komprador og bugas, napa man sila magkompra o niya mo tingali mo nakapamahal ni sa inyong bugas niya? I don't know kay kami na masad ni NFA sometimes kay remes NFA makapalit doon ay programa ang gobyerno karon nga mga pundo gihatag sa mga LGU, munisipyo, syudad o sa probinsya gitagan og pundo nga ipapalit og bugas aron ipanghatag para kuan ba makatabang sa itong mga kaigsuunan ini kamahal sa mga palaliton. Gob, ang inyong probinsya bundan is pagkaon pero naapektuhan gihapon mo. Sir, pila naman ay ang inyong litro de skrodo karon kay diri Cebu tagkapis gatos naman. Kapin gatos sa barangay. Wa exemption na pero. Wa exemption. Siguro bahal pa dire kay layo man dire sa mga depot. Diyan naman ay howling cost go. Bastang paita. So, Fight kayo, dili sa yon. Unya kami pa dirigod sa tinuod, medyo mahal-mahal may mga isda, karne, tawag ng palagi. Law of supply and demand. Yun na, may yun na. Diya pa dirigod sa ESF, samot na yun. karon kusog na kayo diha ang kuan. Subway kayo. Actually, dili good ingog kusog yun. Pero if bantayanan kayo, anytime magbantay yun. So ang inyong karne baboy diha, Gob, diha lang gihapon or namalit na mo sa gawas? Makasuod ba pod? Ubo sa imuhang executive order? Depende sa ilang mga dokumento, nga ilang dalhon, nga pilit sila makasulod. May mga lugar yun nga, dili pwede kay kuan man gyud nga na ESF. So kami sa dire stricto sa may wa man may choice ko dili pagbantay ra gyud. Unang kami dili tanan akong paybalos to mo tagsuon na mo dire nga karong panahon na dili sa yon magkuan gyud magplano og maayo mag-amping, plano, in the sense nga, magplano sa mga lakaw, sa dinha kay, mahal kayong fuel. Astang paita. Now, sitwasyon.
dunay ipanghatag kuno coming from the Department of Agriculture para sa mga mag-uuma o mga mananagat para ni fuel subsidy tag 3,000. Doon na ba kay idea og kay mostly din og dili magadtog man nila resibo mga professionals mo excel mo sa lain-laing lugar. Doon na ba kay idea og pila ka libo na imong mananagat og kuan diha sa asar kana na ang mag-uuma kay murag naay coming sila nga nindot og kaugmaon kung tagaan sila fuel subsidy nga tag 3,000 daw. Actually, kanang gobyerno na daghang programa lagi nga maayo. Pero sometimes kani po ang atong mga businessman nga medium affected. For example, fuel station kay subsidy na pila ka thousand ihatag sa mga motorcycle driver, mga driver o mga PUB. Naman sa lagi ila sa mga wa man may fuel dire. Usahay sab mo ingon ana nga dugay pa kaya among system diri ko aning hang ana. So ikaw nagdali ka especially sa mga nag-driver. Mingan sige lang sunod na, probili lang ni. Wala napod lagi inana ba kay. Siguro problema po di gamay sa gobyerno lagi kay ini-claim ba murag daghang problema sa pero na manausahay lagi. Pero nasa uban nga, mayo gyud kuan dayon. Pero nasa uban nga kana tingali po mga small time. Og ma-charge lagi sa gobyerno tali ma-worried sila dugay makolekta. Dili naka-roll ang ilang puhunan. Murag inana ba? Napoy sa mohatag pila ginagmay sa uban, dili gyud yung tanan. Pero napoy uban nga kuan gyud tanan, kuan gyud sa nimpalo gyud sa gatag inunta ayuda sa gobyerno. Pero Governor, ang inyo hadihang supplies pagkaon bisan og basin og simbako daghang tagan-tagaan ani nga modugay pa ning gubat sa Iran versus Israel ug Amerika. Murag di kamoy maawahing mahuntag pagkaon kay abunda pa mamo diha sa mga tamnanan og mga pagkaon hasta ang mga panagat ninyo okay pa kayo pero sir sa aning mga orasa karon doon na pa ba'y mga produkto gikan sa imong probinsya nga gipang sa laing lugar like Cebu and Manila? Actually, depende sa unsay na medyo ako lagi pasabot nga dahil daghang supply ibiyahe man gyud na. Pero minus dire na. Pero pagkakaron na pag noon pero di lagi na to may estimate kaysa ma-increase na ang presyo kaysa po na mga amaat og unsa mga farmers pod dos kalisod ila pong i-increase ang ilang mga baligya even ang mga fishermen mumahal gyud di man ta ka control lagi anang kuan gyud labi na ning sa isda bisag atong ibutang control price na diha wa man po supply na unsaon man nimo na itatabla ra istorya lisod karon nang moingon ko sa ko mga kaauban akong taga-probinsya sa Southern Leyte nga ato na yung planohon, budget to nagmayo karon kay lisod na, dili na pwede og mura lagi, palitan ni. Ato tagkuhan, soro, di na pwede na karon. Kay medyo crisis, lisod yun. Munang naamay mga bugas nga gihatag sa national government sa atong presidente nga itabang lagi, mao lagi na, mamalit na Pero ang problema masablagay kay medyo ning mahal ng mayo nya lisod na pod ba mo na nga nanikabot ang midire nga magkapalit gyud kaya ron mahatag na mas mga tao kun man ihapahatag pa lang ni presidente gyud sa mga tao kaning bugas doon na ba kay idea og kanang dili magid ikaw mo mamalit ikay mangunay pangompra ang ganador diha pila man kilo diri Cebu 72 murag mahal ba yun po mahal pa tayo dire kaya na may transport cost still lang paita maoran tabla man po deta pero ang inyo lang kapabor kay naamoy mga tamnanan diha daghan mao ray pabor na mo dire kay mga kamunggay mga kuna mas daplin mga kamatis ginagmay na may tanom-tanom kay ang amo gyud po dire sa tupad na mo nga mga project pa sauna limpyo man gustuhan ko ang amo pag-gardenon. Mag-garden. Ay, ilan na. Mas maayo pag iyon na tinuod, ha? Dili na magsilig-silhig, magkukuan na kay naglabay bachelor, abog na pong balik sa kursada. Ko may panatoan
pag-garden mo. Aron doon na mo makaon. Musugod ba ang taga Doli, ana, Governor? Magkwarta ninyo. Ha? Ang taga Doli, musugod bang ingon ana nga pamaagi? Kaya kato, silig-silig naman to. Wa man, okay naman yung tanan. Kuan man lang gud. Actually, kuan man lang yun na. Kaya bang murag, Ayuda. kanang ayuda ba? Unya, ayuda ta. At the same time, kanang na makita. Di na namin nang amo dire. Inang Mas laman okay. na ito. Kana mo dire, sildoan mo. Ila na din, sildoan unya. Ilapang income. Unya. Ito ba? Di alam mo palit ang nautanon. Makuhan kay. Mas okay, tinuod ang inaana. Mamaayo pa din nila pag-manage ilang garden. Dakong kuhan, mapakwarta, pati baligya. Matay mo, okay, suya na mo na din si Cebu. Kay Region 8 man mo, Region 7, ang among director rin, sigurado kung musugot na po niya na, kay naa na may example. Matay, okay kaayo tinuod. Governor, time to time, manawag binimo niya. Unsay imong pahimangno, labinas mga taga Southern Lighting at tuas abroad, nga nagmonitor na to karon ang ilang kabalaka mo nakuhaan, pero imong pahimangno lang alang sa mga taga-Lagyo, nga kaprobinsyano ni mga tos layo. Go ahead, go. Ato rin mga ato karon sa laing mga lugar, minyo na ko ninyo, in terms sa atong kader, ginikanan dire, niya mga asset related kay peaceful. Pero this time, nga try si amin, yung advice noon ay, ibigay doon natin mga message, ako yung ng panahon na tanan, hindi na sa umoding situation. So, sa mga sa episode, pero anong sitwasyon mga konsumo, affected mo ng planoho ng mayo. So, mga kaigsonan, ayaw lang mo kaworried kay di ama sa Miris probinsya. Nangitan sa bigpa, ngay magtatag og mga ayuda tabang ikatabang para sa atong katawhan dito sa probinsya. Nga kadtog yung tabanganan ha, atong siguroon ang kadtog tabanganan. Nice. O na, kanang magka-afford, kuan lang una mo kay Relax lang. mo may gatag sa Ginoo ninyo grasya nga bubintaha mo sa kahintang sa uban. So pasensya una ta kay yung unahon na to in taon nga angayan tabangan. Happy kayo kayo. Go with that, salamat kayo mo ha. Di mo place tanan. Tinuod ko na. Salamat. So, Gob, salamat kayo mo. May buntag. Okay, thank you. Si Governor Damian Mercado sa Southern Leyte, tinuod tong iyang gingon, mari, naampoy mga negosyante ko sinanggog yun. Ipod maatos gobyerno, sa tinuod lang kanil mga taga-gobyerno, di saan maatos nila tagbante, pila naman kabuok na sila. O niya, ang bantayan ng pertipong pagkanaghana, mupahimo sa ning ubang mga negosyante ko sinanggog. Hello, ko na. Ita.